Ang kahulugan sa imong damgo sumala ni Oray Angkay. Lain nga katungod ug kaakuhan sa usa ka tawo, mao ang iyang kaugalingong nga katungod diha sa iyang kaugalingon. Ang atong ginganlan og sound usa ka sensation nga nahimo sa atong auditory nerve pinaagi sa hilom nga mga vibrations sa hangin. Sila nga tanan 32,000 ngadto sa 36,000 matag segundo. Ang pagdamgo nga ikaw nakakita og puti nga mga rabbit, kini nagahulugan og kamatinuoron sa gugma ngadto sa minyo o ulitaw o dalaga pa. Tambag ni Oray Angkay aron mahitabo ang maong gugma. Ayaw pagunahuna og romansa, pagunahuna og partnership, paghupot og open mind ug honest ka nga mo communicate sa imong partner. Ang damgo nga atong hubaron ugma, nakakita ka og butanganan sa bililhong butang. Kung aduna ka damgo nga imong ipahubad, ipadala lang sa cell number 0991-226-9127. Sa iyong damgo, sa ang